sa akong pagbago. Wow! Ko buot ang piano dunggan. Agay! Asa si Chloe? Kanina rabi ko si kanta diri. O kabante nga. Nawala ng bata. Chloe! Hoy! Asa ka? Asa man to si Chloe? Uy! Lah. Agay! Lambrag si Chloe man na, oh. Si Chloe man isang mangga, oh. Unsa ka na siya diha? Lah, mga dili man si Chloe. Puti man to si Chloe. Ito man. Agay! Pero na, di. Padulaan di ko halap man to ba? Sipod maon si Nina. Nina siya nga na. Ito man siya. Yung si Nina, hindi naman iya ha. Ma-prank ko anin ba? Basta hindi na siya ba? Lakaw na lang ko. Uy, murag dili man na siya. Gano ko si Mamoy, ako gipangita. Ano siya kaya na ako kay nagkumukay ko. Agay! Mura makabuling ano, dam ko na nibalan. Ako na ko ganit iyo lang ko para ako mas tugo. Agoy, ulo ni nakubik. Murag siya yun. Na ito ni siya. Lowe? Nakamura magwala man yung tubag. Agay! Lowe? Lowe! Uy, abot! Di abot ba nga bata? Minasa ka, uy. Ito nga lagi kay ka. Agay! Ay, ito kay ka. Iguog dagat. Ay, uy, mo di. Ay, kaligog dagat. Amang ka dapat na naligo? Dito. Mo din, naabat ka, abat.